Pagkwartahan ng tawa, mga tuldol ko, alerjun kuno, mao ilang sulti bro. Pero kung pobre ka, lain na pod ang ngalan. Kagiron dayong ka, murag walay kapuslanan. Anong ang kalibutan, dali kayong mohusga. Basera sa pulsa, wala na'y laing sugdanan. Kung na kay kwarta, dagan kag higala. Kumahudan ka, murakag, wala nila. Mauban niyang hustisya sa atong panahon. Presyo sa respeto, sugdon sa imong kwarta ron. Pero dili man kwarta ang tinuod nga bili. Kasing-kasing og batasan, mao'y magpabilin. Pagkwartahan ang tawag, mga tol alergihon. Kung pobre ang tawag, kagiron walay panahon. Pero pareho ratang tawo nga adunay damgo. Dili kwarta ang sugdanan sa tinuod nga pagkatao. Bisan unsa pa ang imong kahimtang karon, ayaw tugoti nga ang husga maoy imong pundasyon. Kayang ligit sa kinabuhi, sigig tuyok-tuyok. Karon nasa taas ug mabasin na sa ubos. Daghang dato nga walay kalipay sa dughan. Daghang pobre nga malinawon ang panghunahuna. Ang bahan di dili pirmi, makita sa salapi. Usahay na sa pamilya ug mga higala nga tinuod jud di ay. Kung mutag ng kaayaw pangayo kapalit, kayang maayong binuhatan dili kinahanglan. Ug resibo ang respeto ihatag bisan kinsa pa sila. Dato man o pobre pareho ra ginhawa. Dili nato madala ang kwarta kung moabot ang katapusan. Buhat ug gugma ra gyud ang mabilin nga handumanan. Usa ayaw pagpaubos ug ayaw sa pagpataas. Kay kitang tanan pareho rang moagi sa kalisdanan ug kalipas. Pagkwartahan ang tawag, mga tol alergiyon. Yang kung pobre ang tawag, kagiron maoy ilang huna-hunaon. Pero ako mutuo nga ang bilis sa tawo. Dili makita sa bulsa kundi sa iyang kasing-kasing nga tinuan. Pagkwartahan ang tawag, mga atol alergihon. Kung pobre ang tawag, kagiron maoy ilang huna-hunaon. Pero ako mutuo nga ang bilis sa tawo. Dili makita sa bulsa kundi sa iyang kasing-kasing nga tinuod. Ayaw ug husga ang tawo tungod sa iyang kahimtang. Kayang kinabuhi usahay kalit rag mausab. Respeto para sa tanan, maoy angay natong buhaton. Kayang tinuod nga bahan di naa sa maayong kasing-kasing ug panglanta.